Unya, nining maong ebanghelyo, gisaysay niini ang panagtagbo tali ni Jesus og sa usa ka lalaki nga mi hatag o mitunol sa usa ka pangutana nga it could be that on that day that question or this particular question is or the most important question ever asked on that day. Pinaka-importante o bililhon kaayo nga klases pangutana nga posible maura gining pangutana tingali ang napangutana nga to kang Hesus. Ang pangutana sa lalaki simple ra pero importante mahinungdanon. Unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhi nga dayon. Wala na ko'y mas labing importante pa ini. Ang pag-angkon sa kinabuhi nga dayon, ang kaluwasan, ang langit. Mo bitaw ni hinungdan nganong gatapok ta karon dinhi sa simbahan. Mo ni hinungdan nganong gasakripisyo mo ari, posible nga naa pa mo'y lain ng tambuhaton, pero inyong gipadaplin, unya nisulod mo sa simbahan, nanimba mo. Kay usa may katuyuan ini, usa may tumong. Kay ganahan ta nga pinaagi ni buhata, makasulod ta hopefully dito sa langit. Kay walay mas importante o bililhon sa tanan kaysa langit. Bisag unsa sa kalibutan, pwede na itong isakripisyo, pwede na ito nga padaplin, pwedeng biyaan, pwedeng taligdan, dili lang makompromiso o maalkansi ta sa itong pagsulod sa langit.